nindot nga ebanghelyo ang atong nabati karon kay nagtudlo ni nato about aning healing. Hilig ba mo anang healing? Ha? Oh, gusto kay tanay. Gani di gyud mulambo ang atong katilingban basta way healing kanang litan kanang mga kuan nato mga covenanted communities or bisag mga religion, mga relihiyon, basta naa na gani ng healing, makalakaw ang bakol. Pre ani ba ang sanlahon maayo, cancer, na cancer free na, pastilan, ang buta makakita, ang amang makasulti, basta punsisok gyud ng tao, healing. Nyab syagit-syagit dayon, praise the Lord, naayo na gyud ko. Ana. No? Ganahan mo na? Oh, mauna nga ang ubang simbahan, imo na lang saylo-sayloan kay tuagi ditong healing. Ang ubang pari, di na nimo tahuron kay kanig yung paria kay may kainig healing. Ana? Pangitaon tagid ni. Isa ka na des padersiano isa dili wa na higahom kadtog yung usa kay gamhanan gito healing mo na atong hilig mo nagipakita ni Hesus nga kini di ay pag-ayo sa atong sakit sa unsang sakita labi na gyud physical kini bang mga milagroso nga mga panghitabo mga kaayuhan natong nadawat dili day na maoy katapusan sa pagbuot sa Ginoo. Kaya ingon man diri, kung buot ka, maayo ko. Ingos Kristo, buot ko, maayo ka. Pero di day na maoy kompleto nga pagdawat sa kabubuton sa Ginoo, kana lang pag-ayo sa atong sakit. Kung dili, musangko gid ay na sa pagsimba dito sa simbahan. Daghan kay nangaayos ilang sakit din asad noon manimba. Nya kun manimba man ang pangayoon, maayo ra gyapon sakit. Father, cancer free ba ako Father Jesus? Paluyan jud ko sa Ginoo Father. Pandungi akong Father B para ma-maintain jud Father ba nga din agid ta masakit. Nako buang-buang man ni siya. Naayo na siya nya magpa-pre-over pag yun kay haron jud kuno di na jud kuno siya masakit nako wa may sigurong di ka masakit o sige mamatay ka ana di man di ka malipay nga na-healed na ka magpapandong pa man gyud ka sa imong kaolob sige mamatay ka muna na isunod. Di ba mo kini inyong Panginoon di ba? Ay, bisag sa kuong naglakaw kay 90 na padir blisingi ko para malikay sa kadautan ay sus tiwasono na kay naon sa man kaniya sige pamangyo kadag pangandoy simbaha ang Ginoo matud pa diri ni Kristo pagtuman sa sugo sa pari ngayon sa may sugo sa pari palit mo slat kana padir na ayo na ko sa akong kuan di ay slat akong paliton o asa kang simbahan na mo hatag offer ba offer na hasta ganis paghug di sa sibot din magay mo hog no pero unsa man ning giingon ni Kristo nga adtua ayaw sa panabi ni bisan kinsa adtua dayon ang pari nya paghalad sumala sa gisulti sa balaod ni Moises ug mauna na ang magpahibalo nga naayo na ka pasabot mga igsoon mahimo na tang kabahin sa katilingbanong magtotoo mahimo tabang functional part sa simbahan dili nominal Catholic but active Catholics daghan kay nato mga nominal. Unsa man ang nominal? Kana bang mosimba lang kung ting Domingo. Okay na na simba ta. Magrosaryo man sa ta kada gabi. Gitawag pa na siya nominal. Unsa man gyud ang active? Kung unsay programa sa simbahan apil dayon. Mao na nay active.
Way kapuslanan ning pagsigig simba, siging rosaryo, siging chaplet anang divine mercy, siging sabong anang scapular, sabong pag scapular, sabong pag medalya, sana milagrosab, sabungan pag rosaryohon, magsapid na lang guna di tanan pertindaghana, pero dili ka active, passive. Kay ngano man ang ako rang kaugalingon, ang akong Ginoo na ayuha ko Ginoo, ayuha ko Ginoo. Si Abraham sa paghapa niya atubangan sa Ginoo 99 na iyang edad, nagpabilin siyang active believer. Ang iyang faith ba active kaayo. Ana mo nang pag-ingos Ginoo, really mahimo ginang dakong nasod ang imong mga kaliwat. Pasabot active gani, mubunga gina, mulambo gina, di na mamatay. Gilingi ay mong tupad. Naon sa man karon active. Mo bitan na din manimbata tagaan kita higayon nga lingia ang imong isig katao, ipakita ang panag-inig sa unay niya. Kung ako'y magwalib, ako'y magmisab, sige ginang lingi aron ma-active kay basig ni tikig na inyong liog din ana active, no? Kana bang di nakakamaong mutanaw sa imong isig katao, di nakakamaong mutanaw unsay sugo os Ginoo nimo para sa imong isig katao, kay absorb na lang jud kay kas imong kaugalingon. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa, kana na lang diha na lang jud kakoto ba. Ang akong yuta, ang akong balay, ang akong kurso, ang akong board exam, ang akong unsa pa na diha negosyo. Ana naara gyud atong concern diha, ang akong kilay, ang akong naong, ang akong buhok, ang akong naong, ang akong kidney, ang akong atay, ang akong heart, ang akong dugo, ang akong sugar. Sige na lang kita monitor diya, kutob na lang kita anak. Lingi-lingi sa diha sa imong tupadoy, ang akong silingan unsa kay gikinahanglan, ang akong bana unsa kay gikinahanglan nga nagpuyo naman lang ni dito sa silingan, unsa kay iyang gikinahanglan nga akong buhaton nga tuwa naman nagpuyo dito. Ana nga kung asawa suod naman kay si father, hapit naman di muli tagalauna na mas kaadlawon ihatod ni father sa amo, unsa kay gikinahanglan ani ana ano. Yaw-yaw dayon, yaw-yaw, wa na ka muhaom sa kong kinabuhi, yaw-yawan ti ka, wa na patay ka diha. Mao na karon daghan kay na naglalis na ato mga Katoliko, siging away. Pulos Katoliko nagkinihaay unsa may gikiha kana ra gyung yuta, mga right of way, mga utlanan, mga inana, mga utang. Pulos Katoliko ana unsa may gustos Ginoo nga paghalad ngadto niya. Ang gugma mao'y atong ihalad, ang paghigugma ay mao'y atong bansayon kanunay. Kana gyud dili ng panag-away, magunsa mag-heal ka sa imong cancer unya kusog lang yapon kay kang manglibak, magunsa mag nakapasar ka sa board exam, sige lang yapon ka ng premarital sex, nagpuyo-puyo na hinuon mo anang imong uyab ngana, no? Magunsa mag successful kayo imong negosyo, sige na noong kag pangabit tungod lang kay nana kay kwarta. Magunsa magmahuman ang atong kumbento, dili na nun mo kasaka diha kay istrikto na ko kayo kay maguba niya na. Di ba? Di na mo da pasudlong Brad Luloy, tanga nagbalao da buwa na mo kuan-kuan diha. Sila man na atong finance. Kana bang mahog na nung tag istrikta tungod kay naatay grasya ang gihatag ang Ginoo nato. Lingi ay mong tupad ina inyong balay, welcome ra ang mga way balay. Gana mangatan-a ka no. Blessing man ginang balay, grasya man ginang inyong balay ba makasudra ang way balay. Ay kusog kay tang igihan kayo. Kana bitang mag-blessing kog balay, ingon din kung anong nagpa-blessing man mo, ingon din may pader para mawa ang mga kuan pader niya kanang kuan pader kanang i-bless tas ni Lord ako. Unsa man din yung balay dili din ni blessing, wa pagyo mo kapasalamat ani. Wa pagyo mo ani malipay. Lipay pader rin ako.
usa ra gyud ang gikinahanglas Ginoo para ang inyong balay mahimong puno sa panalangin. Unsa man nako ingong Ginoo, pasudla sa inyong balay ang way balay. Hoy ayaw sa ready sa na. Nako dato ana mga yawanon day mong gapuyo dinhi ani balaya. Sugo nas Ginoo. Mao na ang atong tubag sa Salmo, nindot kaayo nga usa ka pahinomdom natong tanan. Unsa ti atong tubag? Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ngayo makatag panalangin, hapa pareha ni Abraham ba? Hapa atubangas Ginoo, luhod atubangas Ginoo. Mao na dinhi sa aton agi ng porsyon nga muluhod ta. Ngano man ni angkon ta nga wa gyud koy mahimo wa ka Lord. Ang imong panalangin mo ra gini akong gikinahanglan. Nya kun moingon ka pasudlas inyong balay ang way balay, matuman imong pagbut mo hapa ko. Muangkon ko nga tumanon ko ni. Supak man no. Higugmaa ang imong kaaway. Ana Lord, ako ning tumanon. Na naman kay kwarta gipanalangina naman ka. Tumana ang paghigugmas mga way kwarta. Jesus, himuan naman og kaso, ikiha naman noon, hulgaon pa, sokol kag buruka. Sa dagan-an mo lisod kay mo palit og asin, yang sukol-sukol mo. Ay na lang. Dato ra ba na? Sus, patay ta. Ipakuot ra ta na. Ana ba? Gamiton dayon. Nya pero katong sa unang pobre pa kayo, sige hangyo, Ginoo makapasar ta kus bar exam. Ginoo makapasar ta kus bar exam. Pagkapasar na, na abogado na, pertinang nindota, pangilog din ana mga properties sa iya mga kaliwat. May mga inanay. Di ba? Sige, katapusang lingis yung tupad na naikusog mangilog sa inyo. Di na mo ila bisan pag hinimbahon. Pero sa itong buhaton kita nga nagtuos Ginoo aron dunay kompletong healing sa atong kinabuhi. Kanabang naagyod ang kalipay, mawagtang ning atong mga kauwawan para nang sanla. Shame na sa unang panahon, it is a shame to have leper or leprosy. Nya kanasang di mga anak sama nahitabo ni Sarah o ni Abraham, it is also a shame during their time. Kauwawan, makauuwaw nga kahimtang. Kuhaon as Ginoo. Unsaon man, ibutang sa imong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, ang pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo. Mao nay gitawag og kahadlok sa Ginoo. Ang pagtuman sa tanan niyang sugo, tanawa unsaon pagpanalangin. Ako inahinay ra jud kog tuman, pero sukad sa una ning kamot jud kog tuman sa sugos Ginoo. Daghan man sa kog failure sangtod karon, pero kana man kong pagtuman wa mapasabot nga perfect. Pero perfect ang atong commitment nga motuman, pero dili tingali perfect ang execution. Mura bag basketball ba? Perfect ang game plan, pero inig-execute dili tingali ma-perfect. Pero importante nga naa na sunahona nato nga i-execute ko ni. Sa akong pagkapari kinig yung poverty, mao ginay akong highlighted kaayo nga commitment to the Lord. Nya aron mahimo kong kabos, kinahanglan gyud mahimo kong generous. Kana bang paghatag sakit ba ya? Kana ta magtan-aw ko nga ako magid unta ni, ngano madig ako ning tipigan, nganong ihatag pa man gini? Sugo des Ginoo. Nindot kayo ang epekto. Tutok pa muna ako. Nindot ang epekto o bati? Mao na ingon lingi-lingi ilas imong palibot. I-trace lang ang akong giagian. Pero musupak na ko ani, musupak na ko sa sugos Ginoo tungod lang kay ingon ani nako malusno sa ning tanan. Mubalik na sad ko sa kauwawan. Pagkadaghas mga pari nga medyo nindot ang image na lusno na himong kauwawan. Mga obispo, kardinal,
Hasta pagani Santo Papa nahimong kauwawan ang ilang kanindot nga grasya. Maupod na'y akong gitan-aw, basin sunod adlaw kauwawa na ang akong ikahatag, ikapakita ninyo. May ka na be, lingi ay mong tupad katapusan, ina proud pa ka nga suod mong pader, or kaila mong pader, or nakasimba mong pader, or parishioner mong father. Proud pa ka o ikauwaw na ni mong pariana. Ana, may ka mong mga asawa, proud pa mo nga maunay inyong bana. Kinsa din nga proud ko pader nga ako ning bana ta sa kamot. La kanindot. Kinsa may mga bana din nga moingon pader proud pagyud ko hangtod karon nga ako ning asawa ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. Pasabot ang inyong bana, ang inyong asawa nagtuman sa sugos Ginoo. Natingali mga failures pero nagtuman. Lagi na. Mahimo gitang proud kay panalanginan tas Ginoo. Iyang ninduton ang atong image. Dili makapanindot gyud sa atong image kanang parlor kaayo. Sorry ha mga nagtagiyag mga parlor. Palit ra ba sa mugslat? Pero og dili gyud matinumanon sa Ginoo bisag kung saon pa nagretoke ang naong, iyawa lang yapon nagnaong asawahan na in relasyon sa bana nga nahiubos sa asawa. Bisan pag ipablan-blan pa na imong buhok kung sa paykuanda, inig-uli nimo ludon lang yapon ang isa imong bana sa imong naong. Basta dili ka mahigugmaon. Pero wa jud ka kapaparlor kay wa kay kwarta, pero sikag ingon I love you. Nothing gonna change my love for you. Ludan di ka sumunta. Lukod biya ni mong now. Nga sa this cannot change my love for you. Oy, madugay na imong bana. Mingawon gina siya ni mo. Animal din ko. Ano ram ni siya iring. Bisag iwakli mo balik. Magyug baiin. Pakanon na lang ka. Ali. Ali ming. Kaon ming. Di ba? Na ang kalinaw, na ang kalipay, pero sikmat din ka, mura kag irong buang. Ang ingani mo sa imong bana, nasa buang ay gikan sa nis parlor, animal ay usik-usik na yung budget ang mong buang na ko. Ana pa na. No. Pero nagpa-parlor ka, nga labing pagyugay ka, sus, musidlak yung ka, mura kag nag-transfiguration. Layo pa ka, gakso na kasi mong bana. Gupa sa kong asawa, taas naman kay pilok, mubo pa man ipagikan, pasumpayan di ay, taasa nagpilok, baog pag yun. Daigon ka, daigon ka. Pero di ka gani labing, dili ka kusog mo tuman sa sugos Ginoo, iguli ni mo taas na kay pilok, hilas-hilas pa yan. Taas og pilok, di mo tinuod, naon pa ka na. Sige na nindog na ta, sige na malantang panawayan.